Mipaabot og pag-ampo si Senador Christopher Lawrence Bongo sa kaayuhan ni Veronica or Kitty Duterte human kini nagkasakit og na-admit sa ospital. Inawala gibutyag kasama kung unsa usab ang balatian ni Kitty Duterte. Sa post ni Senador Go, makita nga nasa ospital si Kitty Duterte ato sa iyang birthday kagahapong adlaw Abril 10, 2026. Kung asa gihulagway sab sa senador ang kaisog ni Kitty sama sa iyang amahang si former President Rodrigo Roa Duterte kon FPRRD. Samtang sa uploaded video sab sa senador, makita ang pagpasalamat ni Kitty sa pagbisita o pagtunol kaniya og regalo sa senador. Kaya ihasab nga gikonsiderang ikaduha ng amahan si Go nga suod sab nga og suod nga higala og nahimong aid sa kanhi presidente. At maminahon ang nahimong pagpasalamat ni Veronica Kitty Duterte. Na may sakit ako at na-admit ako sa hospital, binisita niya ako at pinadalhan ng fruit basket at magagandang regalo. So, thank you Ninong Bong, maraming salamat for everything that you do. Thank you for being like a second papa to me and thank you for your loyalty. Ang pumahayag ni Veronica Kitty Duterte.